po, sabat mo kong pobre, pero kinanglan sa pananting kaon, magagawa na itong pamilya niya. Tapos ang imong tampalupad, magkapalit ang tata. Sana ko sa kami, wala niya talaga siya. Uy, ayaw te. Ayaw dyan na una-una ang mga magpaligis ka te. Mayong buntag ma'am sir, karon akong balikon to si Antino nga akong giprank nga na siya delivery nga Shopee. So karon mga ma'am sir, natay dala mga grocery no. Daghang salamat sa inyo ang sulit na suporta sa ko ma'am sir no. Sabi na katong nag-share, nag-like, nag-follow. Ma'am sir, salamat po sa inyo no. Tungkol sa inyo mga ma'am sir, natut tayo tao nga nagtabangan no. So karon mga ma'am sir, tungkol sana ko si Ante. Te! Mayong Udto, kumusta naman? Ha? Ako lang lagi kaya ko sa kumbana lagi sir, kay? Kay? Luoy magkuko kay makurog-kurog mo sa mga sir. Wala magiging kwarta sir. Oo. Oo niya, gusto ng utang kong tambal sir niya. Tingnan lagi ko nga. Kinahanglan gid bayaran ni kamutan ninyo ni buwan na madamha kayo sa ninyo bayaran. Ang sawa ko na ilang ibalid daw, nag-abot ang akong utang sir. Karon nag-abot mong utang karon te? Oo, 3,000 mo kapin ang akong utang niya. Kanang katong sa una, nakapangutang mapapabugas nga itong nagsako sir. Pinagong pag-iluin ko na. Ako ma'am, bulong ito ang kanamang ma'am. Ang akong ba na makakaw ka ng mga lagot mo, kanang bulang may makalibang mo kung siya. Ito nga. Buti nga. Kanang siya utang madampi. Isog kayo madampuan, pilik-walik-walik ng among tindahan sa pankamot. Tiniman ka mga makabayad ka makamat. Yung saon na lang kung mga magungsaging kung arkwiri sa mga kung ano sa bibig kayo. Kung maluoy tao kayo, kutabang itaw kung magkautang ko. Kung makasinyo ka kung bana. Kung lang yung data-datahan kay palit pa magugong tampan. Lipay kayo siya sir kay kanang nagdungag man kanang lang itong pagkuha na panihapon. Sige ko gano'n sa ginoo ko ginoo ko dabang yung taong ko ginoo kay wala yung taong ipalit og kanang bugas tapos tambal pag yun. Minsan may kayo. Pero nakapalit kag tambal itong kwarta nga akong gihatag te. Akong gipalit sir, akong gihurot og palitan atong imong gihatag sir. Nga ang imong problema karon kana rang bayad sa utang. Oo, nag-ulgi ko kayo sir. Kana si ko nga paitan niyo lagi tay kwarta ko nga. Sige ko ganyo sa ginoo ko nga. Kanang ginoo. Pila ra imong utang ti 3,000? Oo, 3,000 kapin sir. Pila may kapin? Murag 3,500 sir. Sige. Sige lang te. Lang magimo mag-iko sa ako amang kinabuhi sir. Wala magid may mahay mo. Ako gimitog yan sa ginoo sir ako. Basta akong kalusot sir. Sige ra te, karon te sa akong pagbalik te, nakoy hatag sa imo ha. Sige diktuar ta te be. Mayo te kay nakadungag na mo tino. Ug mayo. Salamat kay sir, abi ni mo sir. Pangita ang mga silingan. Kaning may gani kanong kay kaluyan kain ko nga. Abi ni mo sa katong pagsimba kinako nag-ulgi ko kayo kay kanang wala may tay kapanunto tapos among pamahaw gani ang sobra gani sa kanang gitin mo sa kumbana mo pagkibalik ipamahaw kay gitimuan mananang katlaw. Haman ni kumbana karon te. Diba dito sir sa kuan kaning nagpasuhol sir to. Nagpasuhol pag di kumbana karon. O sige te natay bugas te o. Abi ni mo sir, daghang kayong salamat sir. O sige te. Nag-ulgi ko kayo sir nga kung rating bugas ko asa na pag kami ani padong mo na gingon te bas ang Ginoo gay mangitag pamaagi nagoy tawo nga sugoon para sa inyo. Di ba? Nag-ulgi ko kayo sa mga sitwasyon sir kay kanang kumikan mo kung mosquiton mo nga akong bana sir niya. Ang yapo ko sa kung anak labaw mo ko nabi sir. Ya ay papa na ko. May sinuta ko sa tanday o magitay bayad. Kung nga pait mong kayo itong tanday. Sige ay sa ate kaya atong ako sa pangwaon tong bugas te ha. Dapat ko. Natay grocery te. Natay bugas. O sige ra. Pasalamat lang ta kanunay sa Ginoo te ha. Ana man gyud te. Mientras buhi patas kalibutan te. Di gyud na mawala ang atong problema te. Mao nang magpakalig-on ta te ha. Sa tanang problema sa atong mga moabot sa atong kinabuhi, magpakalig-on lang gyud ta ha. Kaya Ginoo naron na kanunay perminti sa atong kiliran te. Ha, basta mo sampit lang ta Ginoo perminti ha. Sa atong kalisod Ginoo gyud perminti atong sampitan. Usahay gani
sir, ikaw na huna gani ko. Ningon ko si kumbanay ko. Pwede bang narabaho na lang ko. Dili mo ko kagwanta ni. Isang tagayo ay ko magsiganam lang tani ka. Abot mo na niya tapos pag yun. Wala pagay ko yung palitong tampan mo. May naman siya nga mo kung biyaan. Siyang gusto kang mamatay ko pagbalik ni mo. Ko nga. Dili manggod ko wala ko sabot. Kung ipasabot ni mo. Ang ako lang ba nga magatabang ko sa tong kalisod. Ko masabot itong taka. Kalisod taka ayaw ko nga. Ako sabat mo kong pobre pero kinanglan sa pananting kaon magagawa na itong pamilya niya. Tapos ang imong tampan buka palit ang tata. Ote, napati ote. Napatay grocery ti ha. Oh, napay bugas. Ang kaning grocery. Ato si pre, sulod lang sa dito pala pre. Nya karon te, ang problema sa imong kwante katong utang nga 3,000 kapin. Oh. Tagaan na ka. Sana ko sa kami wala mo talaga siya. Uy, ayaw te. Ayaw dyan na una-una ang mga magpaligis ka te. Ha? Oh, tiyo te. Ang sobra na, ipalit ni mong kuwan na. Tambal si mong kuwan. Bana. Oh, nya te. Dili na may magdugay ha? Wan ito sa tasin. Sige na te. Ano ay panay mga sir. Nya te, maura to te ha? Sige te. Amping ka nun te ha? Kun sir, balik-balik mo dali. Oh, sige te. Wala tayo grasya sir. Oh. Kanang tagaan pa niya sir. Oh, sige te, agto sa mi te. Salamat sir. Sige te. So karon na tayo na-discover ka duwa. Mo ni ang PH Trust. Hatong indot mo mga ma'am sir. Amo ni scatter. So karon mga ma'am sir, masugal ka 100 pesos. Si Sandro. 1,900. 160. So karon ma'am sir, ang kanya 100 pesos na siya og 3,230. Kung isang ganyan ko na modula no, nasa comment section ng link. Paalala rin na bawal ni sa mga bata ug sa mahilig ko modulaan ni online game. Ug kaning promosyon ma'am sir dili ni para sa akong kaugalingon para pud sa atong mga katawan dito sa bukid. So hinaut ang tanan ma'am sir nga inyo ko masabtan.